Si Sunnyside, unang vlog Si Sir Nilo day, Nilo. Nilo. Mo sing tagiya diri sa unsa tawag tubaan ni tawagan Bahal nila. Max sa una akong kandari pero iko. Bahal Max? Bahal Max tubaan. Diri sa Talaytay. Tayo niya produce pa mi Argao. coconut vinegar sukarap. So kinas na coconut vinegar sa mo ni yang Wine. yang wine shop. The wine shop mo ni matuba. Kani sir pila ni siya ka Wajar ka pene. 1 year kape na ni siya nga bahalina. Balina. So patilawan ko ni sir. Ini mga fresh pa na 10 days. 10 days old nga mga tuba. O bahal. So dawat, so dawat. Tagan kag details. Mga dawat pa ni tawag ni dawat. So na ito nga steps, dawat, bahal, bahalina. Balina, So ato ning testingan ang bahalina nga almost 2 year old. almost 2 years. 2 years old na ni nga bahalina ni Sanilo. Lami gid siya. Nakatilaw na sad ko sa 2 year old nga bahalina ni Sanilo diri. So lami. Pero mo medyo aslom-aslom siya sir. Nga naman sa sir na. Wala siya, para sa process na medyo nakahungaw siya, nakasud ang oxygen sa process. Mo produce siya gasin. So mo nang murag mo aslom siya sir. So kung ang advice sa sir kung gusto ka nga lami gyud ang imong bahalina, Kinahanglan i-seal gyud siya. Seal gyud siya nga mitras ga permit na sirado kini siya way hangin. Medyo naabli lang ni sir no kay kuan kanang gamit sige na may inom sa mo ni aslom. So kanang kana siya na nasirado gyud mo na mas lami pa kaysa kaning mga 1 year old. Paabton pa nag 2 years ni sir kung di na pakyawon. Yan mo ni asawa ni sir eh. So thank you for watching guys. Tagan ta mo details ani sa vlog lang niya. Pani. Plastic. So nagikon sa mga plastic container po. Ya pwede ra malak siya. Musakara siya. Rare bottles ni Sir Nilo. Sirap. Kasi para container na Di na niya ito ibaligya pero namugos man ko. Pero nga kung souvenir si Nilo kay sus amutan ng I just love to ba sa ako pa influensya sa akong papa yun sa una or akong tatay. Thank you kay Sir Nil. Yan mo palit sad ko og tuba ni bahalina ni Sir Nilo. Kaya ka musakar ko. Musakar na yan. Musakar. Nasoda. Nice. Yay. Pero kung magkuhan ko bahalina ni Sir, pwede na ko isa-isil or ihugot na ko sarado? Hindi, na plastic yun. Silya. Hindi mo kay para puno. Kini siya, pretan. Parane, kini, tanan, basta, dili mapuno, meaning na space, na oxygen trap, trap na oxygen, molecule, siya isa, ano mo, so nag-process, ang fermentation process, naapa diha, mag-alam si kaslom. So kailangan puno. Dapat puno unta, Jud. Puno niya sirado, para, way reaction sa oxygen, kaya yan, para pag-ferment. So kung mag-seal ko og tuba, sir, dapat siya na plastic before sa ang kaning cover. Dapat siya puno. Kaya dapat tanggal plastic para ma-ensure gyud na why oxygen molecules mo sagol sa fermentation kaya ang fermentation sa ako lang obserbasyon maabot pa na mga 5 years of ferment pa na. 5 years. Ilhan man nimo ang tuba nag-ferment pa kay naay settlement diri sa ubos ng mga sediments sa mo settle diri. Pis kay lawog ba. Actually di na sa lawog, di sa lalog sa ato pa. Mga ni-hibernate sa nang yes or patay na siya nga yes niya. Pero kung imo nang iuyogon, sir, malubog siya. Malubog siya. Wala mi ang tuba kung wala mi. Wala lang gyapon, mao gyapon yang lami pero lubog sa nindot to crystal clear mo. So mas maya ano naguyuga ka para dili siya ma-mix. Mo sa iPhone para i-gravity mo para katong tinaw nindot gyud tinaw. So saon lang nimo siya. I-sift lang siya. So ano na siya. So mas maayo din sir. Sa ako lang tansya, kung mainom gyud kag tuba, hotda na lang kung imo bilan para di mo aslom no. Kung imo nam gyud imnon gani. Pero imo sa i-ref, dili kayo ka kuan ang oxygen mo sa ref. So mas nindot ba i-ref? Nindot i-ref ang tuba sir? Ang balina? Kuan siya kanang murag mulihok ang iyang yes o niya. Kung clear na siya mulubog. Murag mulihok ang sa temperature ba? Sa bugnaw. Sa kabugnawan mga instead nga kuan siya kanang chilaw. Asa na? Crystal clear na siya mulubog. Pero ang lami asa siya kon. Pero do you advisor nga kung nami ito ba isod na mas ref? Kung dugay na sa mga aslom, iko para sa ares gawas kasi rado man ang ref. So mas dugay sa maaslom. Isod daw sa ref nga kanang na sa iban. Ay, okay. Good idea sa kana. Nindot ka na advisor. So kung Nasa kabawas ba, meaning nana sa space. Nana sa space. Wala ay oxygen nga makasodya o nakasod na gyud. I-ref na lang. Kung i-ref nimo na, ikuman mo kuha, sila ay i-ref. Mas okay. Okay ra. Okay. Mas maayo sa puno gyud ta.
nindot yun ang puno kay ang puno wag say Kung mag-ferment ka, sir, kung magkuan ka, kung... ang kanang tuba pag sugod lang gasige na ferment until akong estimate lang 5 years na apa na siya ferment pa. Okay. Thank you, sir, sa advice, Sir Nilo. Expert's advice, no? Lucky kay morning, vlog. Thank you, sir, sa inputs ni mo. Salamat sa daning battle. Sa iyo kay madaot yung mga tay. Akong doktor babae si April Melody Absidi taga Mandawi niya. Tato ningon siya nga Masam day mong produkto, nari kay batlingan ko. Ay, para ka na kayo. Para ko, hindi mong balina sa... pwede rin siguro na kay... Akong lolo, kaya itong matay, lubog ito ba? Pero ay, nagdagana. Tawa, ako mo undang. Kaya kung sa ingon siya, ingon pa siya kaayaw lang. At ano undang to, nakalagabi, mainom ko ka ng 1 liter. 1 liter? Okay, kuan man ka na, kung makainom ko, dili, makamata ko, mga pangihilang, katulog ko balik. Naragay question, sir, before ko makalimot, Sir Nil ba? Nga nung ingon sila, sir, nga magkalibanga ka, uminom kag tuba, tinood na? Dili na ang mainom kag tuba nga nakribanga ka, posible, nasa kay gikaon nga Naka-upset sa mas tama. kaduwasan, basi ang tuba ang imong giinom. Way alcohol. Mo ba? Okay, ug imong naon, ano mo klibanga man ka nga, alcohol ko na imong giinom. Oo, may bakterya. Patay bakterya, di ba? Pamatay bakterya. So meaning, it's either na kay gikaon nga nakakalibanga ka or kanang imong giinom dili na natuba. Okay, basi alcohol na tuba, way alcohol. Or naman ka na alcohol perting gamaya na. On sa instance, sir, nga ang tuba wala na alcohol. Uli na kamahubog. Dili on sa instance nga nung on sa process na sir nga nung walay alcohol ang tuba kay Diliyot ang mga tubig. daghan ang tubig. Basi gidiliyot ng tubig kung sa ilang gihimo na nga ang alcohol content niya dili nakapatay bakterya. Ay, okay, So okay. ang alcohol mo patay kun na bakterya. So mana yung inom sa tuba nagkalibanga dili na dili na tuba imong giinom kay ang tuba kung tinuray lang dili mo patay na sa kalibanga kay alcohol man na. Disinfect mo na siya kay Sakto, alcohol. yeah, good point. Pero kung ang tuba diliyutin na pining di na siya tuba imo na mga kung ano hinimo na nang usa. Pero pure nga tuba dili gina maklibanga. Oo. So, kuha na sir, at least na kuha na itong myth ba nga, minom kag tuba, magkalibanga ka, pero gilimpyo niya ang imong system, di nila tinood na sir. Ano siya kanang nagi siya na bakterya asa na kang makakalibanga ka. Pero ang pinaka posible nga itabo nganong kalibanga ka, posible sa kani inom og maayo nga tuba, pero kana pang prana ba nga dili pa siya fully fermented ba? Meaning ang alcohol na may pagayo. More on sugar pa siya. Ana kay ang kinahanglan nga ma-break ang sugar sa taas na nga contents niya para mo na siya mopatay bakterya. Kay kanang tuba umot tanahon-naon, taga man siya nagbakterya kay tanang insects na dugok man. Mulgi ka ng tuko, ka ng sa tuko. Mga buyog, tanan na, mga almigas, mga talo, to, malata ko na sa'yo, na mga niki, mga lumos. Tanang kayo, ganahan po na sila mahubog. Oo. Kanang mga insects, ganahan po na mahubog, makahubog man. Oo, sir, insect gran maubog. Ganahan po na mahubog. Ano nga, dugok sa na, pero, karo kay, siyempre, nagkaroon ng bakterya kung mga insects na, labi ng ilaga. Oo. Sagol niya, pag-abot diri, pa na siya na fully fermented nga maabot ang level nga maka-control ng iyang alcohol ba sa bakterya. Yung imo nang inomon posible maka-cause nimo na siya pero kung kanang inana na balina gyud. Oo. Dili na di ko to klibanga ko sa balina ba ako supon na inom ka alcohol klibanga. Sado. Kanang dawat ka siguro to ko. Kanang dawat ka na pala. Kana more sugar pa man na siya. Oo. So mo na maglain ba tiyan niya? Wala pa nalimpyo ang mga kuan, mga insect. to kay automatic na siya mo disinfect siya ang kagulingon kung daghan ng alcohol. Kung naay bakterya siyang suod, magdaan naman nagkamatay. Tungkol kang iyang alcohol nag-anap kay stronger ba? Kay tungkol nag-ferment. Correct, good point. Ba namin ko sila kalibangas ko to, di ko to ay. Ko ang insect na. Bito kay dili man ko all the time, kung mainom ko kuan sa ari na magi ko sa algaw sige na ginomang balin na. Kausa lagi ko nagkalibanga ba, pero dili to dirigikan nga pinalit sa tanaw ba. Simple na siya nga dili pa fully fermented or diluted. Wala nakakalibanga pero pure nga tuba, di ka makalibanga. So kani sir, unsaon nimo pakibalo nga pure ang tuba ang imong ginom? Unsay ilahanan? By just looking at the bottle. Looking kanang sa taste na posible kung sensitive ka na imong dila maka-detect ka murag lag-ang siya na pero sa color di naman ma-detect na. Bisag way color ang tuba makahubog na. Way tungog hubog gyud mo kana. Kay dili ka nang tungog ug pang tanning ra na siya. Pait na siyang tungog pag prevent nga mag-mold. Kanang mold ug bakterya lahi ko na.
na materialize ng mold. Ang tuba kung way tungog, mukha na siya kanang puti-puti. Mold ba nga morong powder ba puti-puti. So ang tungog sir, ang purpose of tungog is Prevent sa mold. to prevent sa mold. Mag-prevent siya nga mag-mold ang liquid. Ikaduha sad kanang mo tabang na siya nga dali siya mo age iyang humot sa diyan na instead nga kanang bitaw ok nga baho ang tungog na siyang baho. So mo na gadag baho po niya sa tuba nga hilot sa baho. Kani anam gusto sir, sa akong nabasahan kanang ang purpose sa tungog ko is to give color sa tuba di na day Usa pa na. Usa sa color. Pero but basically ang purpose na para dili magka molds o kanang para unsa kito sir? Mag-prevent na siya nga mo develop ang mold. Pero di ba mo pa na siya nga kay nagsuway man ko og kuan rehimo o balina nga way tungog. Di gid siya mabalina nagi siya gamay nga aslom. Pero kung naitungog wag yun aslom. So mo balance sa So basta mura siya og kanang makatabang nga ang kung maaslom gyud siya di gyud siya mingon aslom gyud kayo aslom tungod sa para sa tungog. suka. Tungod sa tungog. So ang suka sir wala na tungog. Kung magbuhat kag suka, Andi lagi pun. pero gamay lang. Lagi pun ang di ka kaingon na way tungog na suka na siya pag may tungog suka pareho na sila masuka basta ang process lang ko na fermentation nga na oxygen suka gid siya may mga asig gid siya. So bala nagdaanay sa gibutang man mo diya basta nag-ferment na siya na oxygen kana mo mga dagkong kumpanya himog suka para ng mga camel o sabi na ila man lang paypayan ang one liquid ila man ang butangan gani kanang pre. Mas puno siya, mas maayo kay para wala siya Space ba. kuha ng oxygen. Mao gid na puno gid siya. Kuha ng puno na siya. Huwag kalibutan uban na mo ng matil at tuba maslom. Your destination is on the right.